Barangay Pipino sa 5 anyos nagpuyo sa Masaya na sa Radimiti. Ang ito akong pag-salmot sa naan kompetisyon na galak na pinasagdahan na ibigay na ako ng akong galak na itupigan lang sa pindugan. Nagpasalamat ako sa mga bis volunteer, kaya Mayor, Ministro, Mapedas, basta bis, tabis. Gikan sa Barangay Mansayaw Mainit, ang tatay ng mambabalak, Boy Pipino. Sa tanang mga senior citizens, ani atin ang atong balak na naguluhan. Ang kinabuhi sa mga senior citizens nga kabos o adunahan. Nanganang pagsubang ang adlaw sa sidlakan. Pinayugan sa naghapol nga panganod sa atong kalauman. Nagtaas ang adlaw na himong pizza o mga bulan tungan sa likwa sa daghan katuigan. Niabot mo gayud ang panahon nga ma-expire ng among kabatanon. Bisan yung saon na magpahiyong senior citizens na kami nga tan-aon. Napay mga naong nangunot na intawon. Wala na itak na nga mabalik pang among kabataan. Pagkatamis ang dumong kanhi sa among kabataan. Ligon pang mga tuhod, mga buktunan ng pang nga musagugong. Magtrabaho gikan sa buntag hangtod magkahapon. Aduna pa'y overtime sa kagabiot dahil pa ang kapit sa kadlaw. Ikitaman ibon lamang kami paghandong sa matahong namong kagahapon. Mapuno sa udyaka pagka malipayon. Kasi pagkagaroon sa among paghika, magtalikod, dala nga magtikumbong. Kay bisan yung saon, wala na lana, ay biyong lunok alam ang tao. Ang tigulang, bisag bako, maning kamo, mubarong, mutindog, aron mo labyo. Ang tigulang. Senior citizens, aduna usay dakong kalainan. Tali sa mga kabusog sa mga adunahan. Ang kabus wala na nipon, wala na ipagkan. Samtang ang adunahan, aduna pa'y pustiso na ilang kasandikan. Panitanitan sa Diyos, angay na itong pasalamatan. Ang kay-kayunan nga gihatag ka nato sa atong kaitasan nga sa edad kita iya pagkaroon dilugwayan bisan kung nagkango-kango na kining atong kalawasan. Mga igsoon, pili ko na lang kinitason ako ng tapuson. Uban sa panghinawag hatagan kami panalangin sa atong magagagahong. Huwag tangon nila kinibalatian niya karon among na angkon. Hilabi na ang sakit kay gupi, ipalayo ka na mo. Basta, peace the base. And I thank you. La